Kining ako karon mga sir og mga mamba, magprangkahay na lang gud ta og tawag ining istorya sa tinuod. Nga naman kay kung maglipod-lipod ta, kay kung mamakak ta, kita biya ang manubag sa Ginoo nga atong Dios nga atong gitabunan ang kamatuoran or wala nato gisulti ang kamatuoran alang ni abtong mga tao nga nanginahanglan og tawag ining kamatuoran. Diya sa balaang kasulatan, klaro man na ang nakasulat sa balaang kasulatan na kinahanglan gyud tag Kristo. Kaya kung wala tayo Kristo, St. John chapter 15, verse 5 to 6, wala gid tayo gitawag og kaluwasan. Kaya ingon pa ni Christ, without me you are nothing. Kung wala ko, wala gyud mo'y mahimo. So, ang tanang tao, aning kalibutan na nagkinahanglan og Kristo. Karon, sa unsa mang paagihan nato, makaplagan or madawat nato ang atong Ginoong Jesucristo. Ephesians chapter 5, verse 23, Colossians chapter 1, verse 18, and also yung panaganong sa Kristo, ang musulod agi nako maluwas. So buti pasabot, mahiusat na kang Kristo kung naata sa iyang mistikong lawas nga sumala pa ni San Pablo, mooning gitawag og iglesia. So kung wala ka ining maong gitawag og iglesia ha, mahitabo, wala kay Kristo. Wala ni mo gidawat ang atong Ginoong Kristo. Useless ang imong pagsulti ba nga nituo ka kang Kristo, akong personal nga manluluwas, luwas na ko, useless na kung wala ka sa iglesyang gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kaya again, ang atong Ginoong Kristo, dili man mabuwag diha sa iyang lawas. Kaya sumala pa na San Pablo, si Kristo ang ulo, ang iglesia, mao ang iyang gitawag og lawas. Di man nimo na pwede bulagon. Kung bulagon nimo na, mahulog nga ang Kristo, anananggal na ang imong gituohang Kristo. So di gina pwedeng magbuwag. So kung tinuod ka nga nagtuo kang Ginoong Kristo nga nakasulat diya sa balaang kasulatan, so therefore pangitaon gyud to nimo katong niingon siya nga akong iglesia. Wa man sa mingon nga pasakop mo sa ilang iglesia, no. Ang gingon niya akong iglesia. So asa man na karon? Mo na akong gingon ninyo nga prangka-prangkahay na lang ta. Kana ba mga sekta nga inyohang gitawag o gipasukopan karon pangutan adto na inyong mga kauban ng mga pastoy, na iino ninyo ba nga, kini bang siktang ato ang ipasakupan karon iya ba ni Ginoong Jesucristo? Kaya actually, kung imong tan-awon ang kasaysayan, dali ra kaayo mailhan ang sekta nga dili iya ni Ginoong Jesucristo. Number one, mailhan nimo na kay rehistrado na. Diha magud sa rehistro nakalatid ang pangalan sa mga founders, anos gitukod og tawag ining asa dapit gitukod. So, diha palang daan, makita na ito nga kung giparehistro ni, sa responsable mga tao ang nagparehistro na ni founders. Nag-exist ni karon nga panahon, na may kumpletong detalye. Anus ana nag-exist ng maong pundoka at the same time asa dapit. And ato ang i-compare do kuno sa Biblia. Sa balaang kasulatan, almost 2,000 years old na ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nagsugod dito sa tawag ining Jerusalem. O yan, si Kristo mismo founder. So, buti pasabot, diha pa lang sa pag-ila nato, pagduki-duki nato concerning sa registration papers, ni ining maong gitawag og mga sektang gipasakupan ninyo, makita nato kang Kristo ba na o dili. So kung makita nato nga, uy, na ba ni founder ning kining sekta nga akong gipasakupan, usa man imong paabuton? Paabuton pa nimong lipakan ka, no? Ay, napaabutan nga lipakan pa ka para magkaamgo ka. Karon pa lang daan mga sir o tawag ining mga ma'am, atuan ang isulti or atuan ang barugan ang desisyon na dapig mismo kang Kristo. Kay again, ingon man ng Ginoong Jesucristo, without me or nothing. Kung wala ko, wala mo'y mahimo. So manang mudapig ta kang Kristo, di ta mudapig anang mga sektang ipangtukod og tao, ipangtukod og mga Amerikano kay si Kristo Hudiyo man to, di man to Amerikano. Di ba? Oh, so number one, registration. Number two, ang citizenship mismo sa founders. Si Kristo, Hudiyo man to. Kumusta naman ang mga pundok na atong ipasakupan or inyong ipasakupan? Hudiyo ba ang founder? Dili. Sagad sa mga sektang nagsisulputan karon nga panahon, sagad sa mga founders, mga Amerikano, dili Hudyo. Ang si iglesyang gitukod ni Kristo, Hudyo man ang founder. And kanang maong simbahan na mo ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Nung sa di ko mutuan na kay dili man na mabasa sa Biblia, dili man magamit gunang kanang dili mabasa or wala ko'y nakita or walay mabasa as evidence sa pag-prove nga tama ang imuhang gitawag og gibarugan. Kung dili kanang mayong kag
Dili ko mo to kay di mabasa. Pag deny ni mo na sa mga kamatuuran nga nag-exist, nga dili gitawag og mabasa. Same sa pangalan sa iglesia ang gitukod ni Ginoong Jesucristo. Mo nang kinahanglan ta ilong mo kinahanglan tukion. Kinahanglan ta mo tuki ni anang maong gitawag og pundok mo ba't tagaan ta sa Ginoo tama nga pangunahuna. Kaya bubuton nga mo duki mahitungod sa iyang gitawag og pulong nga naman kay ato man ang responsibility nga kinahanglan mo acquire og knowledge concerning sa Ginoong Dios. Kung di ato nabuhaton, sin of omission ka na. So kung makita na to nga, oy, narehistro ni, niya pagkahuman, naay gitawag og founders, nga dili ang atong Ginoong Jesucristo, dili tawag ining Hudyo, dili na iyan ang Ginoong Jesucristo. And lastly, mga sir og mga ma'am, siyempre, tanaw na to sa lugar asa dapit nagsugod ang pag-exist. Kasi siyempre, kung imo na pangutan, asa may nagsugod din nga to ang tawag ining pundok, mingunan sila, sa Jerusalem man nagsugod. O, tanawa sa history. Kung sa Jerusalem ang nagsugod. Kaya actually, kaya mga pundok karon nga, mingkuyanap sa tibok kalibutan, puro na sila ga angkon nga sila, tinuod sila. Puro na sila ga angkon nga, kami tinuod, kami ang nagdala sa pulong sa Diyos, kami ang nagsunod sa sugo sa Diyos. Pero tanawa na ang ilang eksistensya, asa sa dapit nagsugod. Sigurado gyud ko nga dili sa Jerusalem. Isa lang ka iglesia nga makahatag og prueba ilabi na kung magbasa kag kasaysayan. Isa lang ka iglesia nga mo-connect sa gitawag og Biblia nga nagikan sa Jerusalem, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana lang, wala nay lain. Muna kinahanglan ta magpili. Diri ba ko sa Ginoong Dios o diri ko sa tao? Diri ba ko sa manluluwas o diri ko aron maimpas? Asa man ko ana nga tawag ini nga pundok? Kay mo ingon nga ang kaluwasan kitay mo pili. Kitay mo choose ba? Naatay will nga mo choose sa kaluwasan. Pero kung atong pilion ang kalaglagan, magpasagop ta ang pundok ga ipangtukod og mga Amerikano aw mo na kung ginaingon permente ba nga kung mobalhin kag laing sekta tabla ray gahikog nimo. Ngano man kay ikaw mismo nagpili. Ikaw mismo nagpili nga ang imong kalag maadto didto sa impyerno. Ug unta kutob sa nagtan-aw nini nga to ang video nga mga tagak ang mga dili katoliko. Mawalandong gud ninyo. Ayaw lang ko ninyo tan-awa, ayaw lang ko ninyo ako bagiro sa Ardisino. Ay kini akong gisulti mo oy tawag ini nga inyohang nunote. Kay para makita ninyo basin tagaan mo sa Ginoong Dios og lamdag, tagaan mo sa Ginoong Dios og grasya. Gusto man ninyo makita ang gitawag og kamatuoran, then duki-dukian ninyo kada katuntulong ang kriteriya kung gihatag ninyo. Usa to ka pamaagi nga giya aron mahibaw-an ninyo nga kanang inyong pundok dili iya ni Kristo or kung di na iya ni Kristo makapangita ka og asa dapit or asa na karon ang iya ni Ginoong Jesucristong iglesia. So mga sir mga mamay na gumugkalain gud sulti ra man kog tawag ing tinuod nga guala din musot yung tinuod ko naamoy tawag ing reklamo kung mo deny mo then present mo ebidensya kaya atong tan-awon basin di ay umakumbinsi ko ninyo di ba basin di ay pero until now not less than 28 years na ko nasig panalipod sa pagtuong Katoliko, wa pay buutang pastoy nga niatubang sa kung nga nakapresentar og saktong mga ebidensya pagprueba sa ilang gibarugan nga husto sila. No sir, no ma'am. Wa pa koy na hinagbuan ana. Basin di ka mo magka-provide mo pero ako musukuan pa ba makasigurado gyud ko nga di mo ka-provide. Abi ninyo nga no kay walay ebidensya gyud nga modapig ninyo. Sa hinungdan nga, again, existido lang mo, sugod ni Abtong ika-16 ka siglo. Wa mo'y koneksyon dito sa unang siglong mga Kristiyano gawas sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sando II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen, and pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.